Hi guys! Good evening! It's me again, Jane, and welcome to my channel. So karon guys is magyakiniko ta diri sa bahay guys. Kaya naman tayo pinalit nga kaniba. Katong para sa takoyaki na to. Double man to. Gidouble na kaya para magamit si yakiniko. Inja magamit po ni guli sa awin ni karini sa ijang mama ba pamilya ni takuya. Inja mao nagyakiniko ko diri sa bahay guys. Mura na sa gulay. Kaya kung yakiniko man ko diri sa Japan guys, kay mahal ka adyo, mahal mga 3,000 yen ang kada isa. Inja kay ako gamay raman kadyo kog kaon, ja pinili pa jud nga karniyahang kaonon. So para dili na mi mo expend og mahal, inja dili mi mo kaon og tarong. So dili na lamang ta sa bahay kay para sa kanang pili ra ba sa karne, inja mo ra ni atong gastuan, inja pwede na ta magyakiniko sa bahay. So kung ganahan mo magyakiniko pud guys, pwede ra jud mo palit ani o inani. Pwede ra gani mo papalit inani na hunta anja. Niundang naman ko kuan business. Anja, sa una nag-business man ta ko guys katong mga bag nga Louis Vuitton ba. Anja, niundang man ko kay ipaundang mo ko sa bana. Namugos jud ko ato ba nga magnegosyo ko. Anja nimo to ning sugot sa kay isa anja. Dili man okay ang dagan, mo tong wanas daning sugot. Wala dyan, di na mo sugot. Ambot naman in the future. Kanang gihagaan po siguro siya kay kaubal man kung sa'yo pamalit na mo sa mga bags. Siya mag-try ba. Diyan nga mong time, family time na mo. Kay nawa na, kay mamalit na laman. Sige na lang pamalit og bag. Muning nikramo si Jan. Siguro in the future, kung nanakoy kagaling ang sagdanan, dyan na nakoy trabaho, magbuot na ko kung ako'y ang siyang gusto. Kay kung magkatrabaho na ko, pwede naman na mabuhat ang gusto daw ingon si Ja. So bas in the future, magnegosyo tagbalik. Sa pagkakaroon, kani ay pwede ta ko mamalig ja ginani online. Or pwede ra pud mo kung ganahan mo ani guys, magpapalit ra mo na ja. Pero dugay naman jud ang abot sa kuan guys, dugay ang abot sa Pilipinas pa. Kasuway mi mapasok ka ha. Inja wa man mi kapalit og cook guys, ning gawas ta kuya kay para mo palit og cook. Muna ning palit sa og cook. Pwede ra jud unta ko magkuan ani guys, pero kung ganahan mo ani magpapalit mo diri sa Japan na mga inani, pero dugay lagi mo abot guys, dugay kadto mo abot nja magpaabot mo. Pero okay naman sad kung willing mo magpaabot, pwede ra mo na mapalitan ani. Ani ra ni si Ja guys, ibutang ra ay mura man gud ang karne nga hangganahan karubira. Nipis ay mamili man gud og karne, di kadto ko ganahan jud og karne. Jadi takuya kay ganahan nga doon ang karne ako kay di ka adto. Jamon niya mong karne nga. Hindi na sauce ay man atong sauce ay. Kana man atong sauce. Jamon niya atong karne. Papa guhan wat. Tuti papa. Guhan. Mama to wat kasi mo takuya ni ani guys mas. Hindi sugog pagkuha og kanan guys kay nakalimot dai ko waday kanan. Inani ra siya ka-simple, kinahanglan lang. Kinahanglan to, ito paano, siga burno, mulat tano yatsi. So inanara na si Ja guys, mura ra kag nagsugba ba, nagpatong. Kaniya hilaw pa, kanan ay, nagukad ang ba nagkanan. Na, naluto na si Ja, paabot na naman tag makaunan, butang ang lalado ng sauce. Namo dahil ko anay among hasya mong chopstick nga di na pariha ang Paris. Diyan magamit man mo may hanggi gamit. Guys, mga anda guys, let's eat. Sa kuya ay nagkaon na. Pangaon na pod mo guys, nung asa man mo ron bahala ka ng pinubring nga pagkaon karon naman pod minaginani guys panagsaba. Pero dami jud ang ginamos ug buwad. Nangita ko ginamos ug buwad, daw man na diri. Kani nga sauce guys ba, kay lahira dahil siya sa yakiniko nga kanang restaurant jud ba. Na siya something nga kuwang na siguro sila secret ingredients. Kay lahira man siya. Pero lamiram gapon siya nga sauce guys na ay ang karne. Sakto kaso nigmari diyang pamilya ba, diyang maginani mi. Natumwari ang tapod sila man ng Lilian, maginani ang tamin, jadi man madadyon. Shout out ay kung manang Lilian, ari ang tatao, maginani ang tatao. Pero pwede naman sa doon mo palitog nga nina sa intong bahay puhon, inigulin nito, dyan magbuhat mo ani. Kaya pwede na sa bahay din ba? Pilatom ra kaadyo. Kani kay mantika dahil ni guys, kay para dali ra spray ba.
Humanatag yakiniko. Di wala na hulot kay busog na daw sa kuya. Zaha, dapa ay. Mais. Dapa ay. Ang gikaw na na kay kuanra. Kani pepper o karne o mais. Di mo kumukaw na ni. Tsaka itong silipod nga taas kay hang man to. Kasi cute. Ginagmay nga kaon. Atsoy na. Atsoy na. Atsoy di siya. Nindot ni si Zainani guys. Kaning lutuanan ba? Nindot ni siya kung naamay mga friends. Magyakiniko party. Inana. Inja. Kuan pud. Sa panahon pud karon nga kuso ang COVID ba. Sa kanahan mo magyakiniko sa gawas. Hindi na laman mo gawas. Palit na naman mo ni sa bahay. Sa bahay na naman mo gluto. Palit na mo karne or mga spices. Kaning mga mais. Mga pepper. Mga sibuyas, palit na lang mo sa bahay. At na mo sa bahay magkaon, di na pa mo kagasto, di pa mo mahaga mo gawas, di pa mo kagasto mo gasolina. Nara pa mo sa bahay, safe pa sa COVID. Nindot siya kanang nindot na appreciate din nga ning palit ko ani. Nga gidouble na ba, dili lang kay katong yakiniko at takoyaki ra. Gusto ni takuya kay takoyaki ra kay atong nga time is ganahan sa magbuhat ra og takoyaki ba. Nga nakakita man ko ani isang double sidza na mga kanina laman kay kanang ugmari mong pamilya pud magamit naton. Ja karon ganahan mi magyakiniko, di na mi kinahanglan matug yakiniko restaurant, diri na laman magbuhat na laman mi ani, mo palit na laman mi garnis, di ba? Nag-save pa mo energy gato kuan, naka-save pa mi kwarta, naka-save pa mi og kanang effort, naka-save pa mi og gasolina. Di ba? Nakakaon na miglami kay nakakaon na migmura na mig nagyakiniko na to restaurant. Ang nakadiferensya laman kay kaning nga sauce kay murag na secret ingredients ang yakiniko restaurant diri sa Japan guys. Pero lami ra man gihapon sidya. Sus kung naninda pa laman ko wa pa laman ko gipaundang ni takuya og sa negosyo pwede ra jud ko mag-online ani pud kanindot si Jaman. Pero na naman sa siguro sa Pilipinas siguro kay uso na bang yakiniko sa Pilipinas. Korean, also na ba dyan, sinaanan ni ay, pero basin mahal naman po. Dili po, kay mahal-mahal man po. Pero madara, di na dyan mahal, di na maabot sa kalapad. Kung dili laman kas Japan mo palit, magpadapa kas Pilipinas, ang shipping fee laman po ang mahal. Ano dyan, magpaabot pa kagdugay. Pero kung nasa Pilipinas, mas okay kung sa Pilipinas, anta. Basta nindot siya guys. Mura na ko anig nag-endorse sa ilang product. Dawarap, di naman endorsement. Or ba ko'y bayad ani. Di nindot na siya baka useful. Diyan murag kanang... Basta nindot siya guys. Na-appreciate na nga kaniya mong gipalit. Ang ganahan mo kung kinto'y hilig sa mga yakiniko. Pwede rin mo palit po ginani guys. Mo palit mo sa mga ingredients.